At ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Sa kuna kami suliran nga naggumon karon sa inyo galang. Suwata ka o dalang atong lumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rina, 28 anyos. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining maong suliran. Kabahin kini sa akong papa nga napriso tungod sa pagdepensa niya sa iyang kaugalingon. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dak, di magagitan. Kadugay ba nimong nauli? Nag-uti ko ma. Ay, mao ba? Nak, Ah, pa. sunod ayaw kumpiyansa og uli og dugay ha. Unsa? Nga naman pa. Naibuang nga sige og bayis-bayis dinis palibot. Kasi ikaw di matrip para na simbako. Naibaw sad baya kang sayo kayong mamingaw dinhis atong dapit. Sige, okay ma, pa. Pa, unsa nang imong gida? Si snipe ni nak. Ha? Para unsa man na nimo pa? Para ko na ay magpabuang-buang. Kini mo himuo na kong self-defense. O gusto na ako nga magdaka og ingon ani. Para kung makinaunsa, nakaikasukol. Okay pa. Di man ko makatug, uy. Oh, unsa man tumila ko po? Ang pinagkutsilyo! Ginoo ko! Ginoo pala yun, Nina! Di ko yatag mo! Ginoo ko! Matawag ng polis! Abi na ang cellphone! Kawatan kang buanga ka! Abi na! Pa! Pa! Ayaw na lagok na kawatan! Pa! Oh, ginoo ko! Ginoo kami papa ang lalaki! Balik! Recorded by X Thunder Gaming. Grabe ang akong nervyos at higayon na. Kaya wa ko magdahom nga sudlon di ay may og kawatan. Mao nga gidipinsahan mo mig maayos sa akong papa ug nadunggaban niya ang kawatan. Unya, Kinahanglan nga muban ka na mo sa presinto, sir. Usa? Nganong ako man, sir? Nikiha ang parintis imong ginunggap. unsa? Ngano sila may nikiha? Nga siya may nangawat? Wato siya sa mayong pangunahon na, ma'am. Nato'y diferensya sa utok. Unsa? O sa may buhaton na to, ininak. Gipriso man nilas papa ni. Wa ko kay baw ma. Pero siguro na to. Nga dili magdugay si papa dito sa prisuhan. Self-defense na tong iyang gibuhat, ma. Luwas mo diha! Terminal! Kinsa man ron? Tana, atong gawson. Nalipay na mo? Kritikal ang kahimtang sa kong igagaw tungod sa imong amahan nga kriminal. Self-defense ra gibuhat sa akong amahan. Mao ba? Self-defense pa ba di ay nang iyang gigukod sa gawas kay iyang yun untang tiwasan? Na ay nakasaksi o panghitabo. Og andam siya nga himo namong witness.
Unsa? Buhaton gyud nako ang tanan. Madugta lang ang imong amahan sa prisuhan. Unsa? Uyawa na nga dili magagawa si Tiyo gaway. Dili ko musugot anak gaw. Na magampo lang kita nga dili mamatay ng nadunggaban ni Tiyo. Kaysa akong nahibawan na ba, maklose na gid ang kaso ana. O mapriso gid si Tiyo og pila ka tuig. Unsa? Hangtod karon, nagpaabot pa may og unsay update sa nadunggaban ni Papa. Basta ang last na mong nahibawan nga critical ang iyang kahimtang. Ang akong mga pangutana mao kining sunod, unang pangutana. Dili ba di ito matawag og self-defense ang gibuhat ni Papa? Nga kami may gisod sa among bay? Pero nakuha ni Papa ang iyang cellphone ug wa nay da ang kawatan. Ikaduhang pangutana, pwede ba namong makiha ang kawatan bisan og naa siya diferensya sa utok? Ikatulong pangutana, niingon ang akong igagaw nga kung mamatay ang nadunggaban ni Papa, mapiso kuno si Papa og pila ka tuig. Tinuod ba kana? Ikaupat og katapusang pangutana, unsay mga laka nga angay namong buhaton ug asa mi pwedeng makapangayo og tabang? Wa may ebidensya sa nahitabo kay wa may CCTV sa bahay. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rina. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog karong adlaw inyong mapaminaw busa punto legal atong pagastoryahan karong adlaw pero sa mga medical nga mga pangutanag mga problema Dr. Rene Obra to the rescue busa guys ay gyud mo pagduha-duha ipadala ng inyong mga suwat mga suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta man ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaut-unta sa mga matag adlaw nga ug higayon nga makapaminaw mo sa ato ang programa na amoy makutlo na pagtulunan, inspirasyon, makakuha mo kadasig kay usahay mawagtangan na kitag pag-asa labi na ka mahal sa mga palaliton karon ang gasolina. Ingon ba sila no this week mo naog ambot unsa ka true unsa ka scam nga atong nabalita katong pagdomingo wa man nagkasinabot ang Iran ug ang Amerika no sa ilahang peace talk pero mag-hope lang gihapon ta nga unta di sila mo undang no to attempt and try to talk their differences. Pareho ra gyud na diri natay mga conflict kanang mga inyong ipada, di ba? Ug namo ipada diri nako mingon jud ko nga ato sang suryahan, adto sa barangay, padasa tag demand letter, di gyud tam dayog kiha. Mo magud unta na diha god kanang ilahang away-away dinha sa mga nasod ba. Di tam diretsog bomba, magstorya sa ta no labi nagwa ta hilab ti ay panguna natanawa paganta sao na lang ni no. By the way guys, atong i-greet belated happy birthday ang ato ang pinalanggang kinakusgan sinaligan diri sa DYHP Attorney Rafael Banyok no. Belated happy birthday to you ug hinaut-unta nga you had a wonderful celebration ug hatagan pa kas ato ang Ginoo sa kahitasan ug igong kaalam kadasig kusog kaisog no para lang gyud ablihan no ang bintana ug link ngadto sa katawhan no sa kamatuoran kung unsa ang mga tinuod nga nanghitabo no sa ato ang katilingban sa atong gobyerno. Straight to the point yun ni ato diretso no kay we really need people like Attorney Banyok nga kada ganing dili lang patakag ilang uban mo takalag tirap, takalag storya basta on board. Lahi man gyud na nga ato ang tinguha is to bring out the truth and pag-edukar unya sa katawhan kay lagi dili baya tanan tawo kahitap nakasabot no kung unsa gyud ang tinuod nga nang hitabo unya importante way bias
ug balanse ang impormasyon nga ihatod para kita nga maminaw makapaminsar ta, di ta kinahanglang diktaran, makasabot ta, and we can think for our own and decide on our own, and ang kinakasabot man ta unsa gyud di ay ni ang nahitabo, no? So more power to you, and of course more power to DYHP. A big thank you sa tanan mga maminaw nato og nag-like ug nag-follow sa DYHP RMN Cebu sa Facebook account, sa ato ang YouTube channel, also sa ako ang The Law and Me by Attorney Elaine Bathan ug Elaine Tantenko Bathan sa Facebook. Kindly like and follow dito. Letter sender nato karong adlaw, tawgo nato sa pangan nga si Reyna. Gipadani niya iyahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Na piso man gud ni iyahang papa o niya ang iyahang ingon ang hinungdan kay self-defense ang nahitabo, no? Pero murag sa kagubot matsagud aning prisuhan na ay nahitabo, no? Nga di maayo nga tusod sa prisuhan sa iyahang papa, ang ilang nahibaw-an kritikal niya wa kayo sila nakasanong or nakakuha og igo og saktong impormasyon. So una niyang pangutana, di ba dayto kuno tumatawag nga self-defense ang gibuhat ni papa nga kami man maoy gisud sa among balay, pero nakuha ni papa ang iyang cellphone, wala na walay nadala ang kawatan. Of course, no? Naamang gud tay gitawag na kung makabuhat, of course, whether gituyo or wa gituyo, kung makabuhat man gud tag hinagiban or dili maayo nga gidili sa balaod sama sa pagpanakit or pagpatay, manubag yun gihapon ta sa balaod. Apan, naay gitawag na mga circumstances by which we may be able to escape liability kay ma-justify nato. No mo na gitawag sa Revised Penal Code nga justifying circumstances nganong nabuhat to nato. Una sa tanan, dapat di to planado, no? Wa tuyuan nakalitan ta. Ikaduha, naay gitawag nga termino kanang gitawag nato sa balaod nga unlawful aggression. Meaning to say, giunhan ta og buhat og dautan og di maayo. Unya, ikatulo, ni defend ta either sa atong kaugalingon, self-defense, or defense of a family member, which is sa inyong case, kay pamilya man mo, nga depensahan sa imong papa, or kanang ikatulo, defense of a stranger. Wa ka kaila, pero nakasaksi ka, nakakita ka, nga gibuhatan og di maayo, namiligro sila, no? Na ay unlawful aggression gihapon, ning tabang ka. Okay? Now, then of course, matawag itong self-defense kay number 1, napod sa inyong balay, no? Ang nahitabo, nangawat siya. Ikaduhang pangutana, pwede ba namong makiha ang kawatan bisan og naay diferensya sa utok? Yes, makiha na to. Pero, naaman sad sila'y kanang aside sa justifying, naaman po'y gitawag na exempting circumstance or mitigating circumstance. Meaning to say, na ay mga higayon or sitwasyon nga maobsan, di nato siya ang justifying manggod, Reyna, kung makaprove tag justifying, di ta mapriso. Naapoy ubang instances nga naatay rason nga nung nabuhat to nato pero di musud as self-defense, pero maibsan, makakwaan ang atong sa, no? So makwakwaan siguro atong sentensya. So apil ana, no, ang kanang dili saktong pangit o isip, no, or kuan, pero you have to prove nga insane or kanang insanity, no, kanang ilang gingon nga naay diferensya sa utok. But of course, no, makiha sila, pero there will be a different treatment sa ilahang panubag sa balaod. Lahi ang ilahang pagkapriso, they might be confined, no, in a mental institution, and only when maokay na sila, makasabot na sila silang gibuhat, diha pa sila mapriso. But yes, pwede ka mo file. Ikatulong pangutana, niingon ang akong igagaw nga kung mamatay ang nadunggaban ni Papa, mabilanggo kuno si Papa og pila ka tuig. Tinuod ba na? Dili man. Of course, no, naamanay ka ng supervening event, no? Nga for example, pagbuhat nimo sa krimen, physical injuries pa or serious physical injuries pa or attempted frustrated homicide pa, meaning gibuhat nimo tanan kinahanglan para mapatay pero wa namatay. So it's a frustrated homicide. Pero later on,
coming from the same wound, the same fatality nga iyahang nasinati, nagrabihan di ay namatay later on. Unya, pada nang mausab ang kaso from frustrated to homicide. Pero, duda ko, dugay-dugay naman eh. So, kung mamatay siya, no, unya dili walay connection ba panalitan sa iyang samad, no, sa iyahang mga nasinati nga mga wounds, no, that cannot be considered as homicide. Frustrated homicide ra gyud na siya, or maybe even serious physical injuries ra kung wala gyud intention sa pagpatay. Okay? Ikaupat, ug katapusang pangutana, unsa may mga laka nga angay na mong buhaton ug asa mi pwede nga makapangayo og tabang. Wala may ebidensya sa nahitabo kay wala may CCTV sa balay. Kamo mismo kan testify. Kamo may gidipinsahan na agyud mo didto sa balay. Igo na nga testimony kanang inyong saysay, no? Or ang inyong recollection to what actually happened based on what you actually experienced ug unsa sad ang inyong nakita. Importante nga maklaro ninyo ni og pahibaw og sulti sa inyong abogado, whether the lawyer is sa public attorney's office or pribadong abogado nga inyong gibayran aron mo representar ninyo, isulti gyud na. You know, importante manggod kaay na guys nga kaning abogado makahibaw gyud ang abogado. Kaming mga abogado, makahibaw mi sa tinuod. Di mo pwedeng mamakak na mo. Di mo pwede mo withhold og information ang inyong isulti unsa ray pabor. Kay ang pikas kibaw pod na unyag magulat mi unsaon na mo pagtabang ninyo, pagdepensa ninyo, pag-make sure nga ma-exhaust na mo tanan means, legal means possible para maprotektahan ang inyong katungod o kanang manigamot ming mudaog pud mos kaso, no? So, ayaw mo og kahadlok mosulti sa tinuod sa inyong abogado. Mobitaw na ni kuha mo og abogado para mutabang og modepensa ninyo. Unsa ang pagdepensa gulat-gulato nya man masuko mo og mapilde. Nya dito kay namakak mo. So muna, trust your lawyer always, ha? So isaysay na sa inyong abogado. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot untangan namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.